Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words. Sa isuroy ta mo sa ako ang kakaisan ha. Aron mo to jud mo nga nakoy mga negosyo. Di ba? Nakita man ninyo dito sa unahan nga nakoy strawberry farm. Dayon ako'y resort. Karon nana sa ko'y mga kamaisan. Ha, tanawan ninyo ha. Ay adto tamo sa akong kamaisan. No? Ano ako man kamaisan diri. Di ba mo to na jud mo no? Sa ako ani. Tanawan ninyo ha. Ano ni ako mga mais. Kini ako ning mga tinanom sa una. Anang pasta, bagyong udet, niya karon kay nabagyong udet man. Wala jud. Wala na ko yung negosyo ato pero karon to iga. Mao na ni ang nakita nako. Tanawa ninyo. Ako jud makita ninyo. Awa. Ito na ko no. Ito na jud mo sa akong mga negosyo. No? Ano ako mga mais diri ha. Inigtaw-taw ako ipakita ninyo ang ako ang mga kalubihan. Isuri sa tamo sa akong mga kamaisan. Kung magnegosyo gid ay tano. Makita gid ay. Ako ipakita ninyo nga ako ang mga negosyo nga lain. Kani siya ako mga kalubihan. Dalawa. Kana. Ano ako mga kalubihan ha? Kana. Kita ninyo? No? Kung kamo diha, ganahan mo mangayo or mapalit sa akong mais, mutilaw kay lami, jud kayo ni siya. Pwede ra gid kayo ni siya nga ako siyang panitan. Ako pakiton ta mo ha sa pagpanit sa mais. Imo ni siyang kuptan. Dayon. Ani onda na nimo. Mo ni akong negosyo. Yes, tanawa. Ani onda na siya. Ya karon kay hila, kuan pa man ni siya. Bata pa man ni siya. Mo ni itsura. Mao ni siyang baligya kag 25 sa syudad. Pero gari dire, ako rin ni siya panghatag ninyo. Pero panghatag ko ninyo, subscribe sad mo ka. Usa ninyo pagkahibalo. Ana ako'y negosyo, na ako'y panghatag. Dili mo sa comment. Dayon. Mora siya, pihim lang mo na ko. Eh, hatagan ta mo tagsa ka sako nga mais. Mora ni siya ako mga negosyo dire. Sa unahan ako sa ipakita na. Kaya karon, ari lang sa kukutob. Kay, init naman kayo. Kaya daw niya akong beauty, daw tabiadahan. Sana all. Bye-bye. Siya ako ang mangga. Sa una, wala pa'y bagyong udit. Daghan kani siya bunga. Karon kay nagian man. Tanawa, wala dyan bisag kusano. Dyan siya bunga. Pero dili sa ko magmahay diri kay ngano man puro jud ni siya mga manggahan. Diri jud ko ni asinso sa ako ang negosyo nga mangga sad. Di ba nakita ninyo ako negosyo nga mais dito? Naasa ko'y kamanggahan. Mao ni siya. Wala. Wala siya. Kung ganahan mo mo palit, pwede ra gid kayo. Sa ako ang mga ginagmay nga mga negosyo. Ari, pakiton ta mo nga, tanawan ito. Ano siya? Kung ganahan mo mo palit,
Kini, tingnan lang dyan ninyo. Tara diha, kuha na. Tanawa ninyo. Ano? Diba, kamanggahan man ni dire. Kini, mga mangga, kuha ni dire. Tanawa ninyo, tanawa. Dahil sa pati ko dapita, mautoy, halubihan, aqua, gihapon na. Kung ganahan mo mamutong, pwede rin kayo, maaari mo dire. Sana all. PM lang muna ko. Or, tanawa lang ninyo akong video. Chismosa Bisaya Vlog, comment lang din mo, kaya rin makaibaw mo, gasa ni Datit. Sana siya. Sana. Muna siya ako mga sekreto nga negosyo diri sa Bukid. Kung ganahan dali mo no, palit, nakoy mga kahoy na ibaligya, buhi pa dyan siya. Pwede na sa kayo, magdamog sundang, kamulay putol, barato na kayo. Ako ipakita ninyo ha. Ano siya, kay baligya. Barato ra dyan siya, kung pamon mo putol. Ako lang ni siya, ibaligya o 200 tanawa. Ako siyang gibutangan og for sale. Kaya nga naman, aron siya mailhan ba nga ibaligya ay. Pwede na. Tag 200 dala ni giniusa dali. 200. Pero kamo like putol. Kung ako'y mo putol, 5,000 ni siya kanina. Apil man ning yuta diri bakita diri. Sana all. Imunga na na ikay magdaog sako. Ayaw ko padada. Tanan man na siya, bandol ni siya, bandol. Tanan. Ipayag at yan tanan ako. Tanan ako nang ipadaanin mo tanan ko. Diya. No? Mo na siya akong mga sekreto nga mga negosyo diri. Yan na mo ana. Wala. Ano siya ha? Kani kaila mo ani? Kaila mo ani? Kung sa probinsya ni siya, mao ni siya Maria di Cacao. Pero sa syudad, ambot lang, wow, kay bao. No, di ba? Kita ni dito no. Gusto niyo makakyat ko? Ako tataod ako katako ng akong mga negosyo dito nga manggahan. Aron makaana dyan mo ba nga? Ako gitagiya kay makatkat man dyan ko, di ba? Ako tanawon dito ang mga kakak na ako dili ang kakak. Ako ipakita dito sila kay dito. Kaya hindi na sila kayo naputasin ha. See you next vlog. Bye! Good morning mga kachismosa. Ani anasad ko sa ako ang bagong video. Diba? Dito sa unahan nakita ninyo kung saya akong mga negosyo. Yan ana ko ninyo nga kung ako ang tag-iya, ako adyo siyang katkaton, ako siyang sakon. Kaya mangita ko direct na ibay bunga nga ako ang mangga. Diba? Tarawan ninyo ha, mangita ko o bunga. Maghinay lang ko ha, kaya akong naong, kay bao na jud mo nga tiwasonon kayo. Mangita sa ko direct. Nakatuon na jud mo nga ako ani, di ba? Kay nikat-kat jud ko sa akong kaugalingong mangga. Sige ha, tanawa lang ko ninyo kay nakoy makuha diri. Ako jud na ihatag ninyo, tagaan ka mo. Kay gano naman kani nga mangga, dili gid siya aslom tamis. Ako sa mahitaon ha.
ako diri mga tinaguan nga mga kaka ha. Ako sang taon nga ako ipakita ninyo kung makuha ko. Kung dili ko kakuha, may laray ninyo ha. Kaya ako ranin siya uyugod. Yes. Ako tanawon diri sa taas. Kaya basinog na pa diri ba? Ang gibutang diri god, wala pa bagyo udet. Nya karon kay ni chat pa nako ang mga kuan dire, mga nakuyo dire. Ako tanawon. Salamat diri, balik mo sa kuan. Tanawan ninyo ha. Kaya na ako'y nakita nga tayo. Oh, dira mga kachismosa oh. Nakita na dyan kong kaka. Kita ninyo? Sa usa ka libo nga kaka akong gibutang dire, usa na lang gyud. Pero okay ra kay napamadinahan bilin, di ba? Mao na siya akong mga negosyo dire. Unya sa pa may gusto ninyo, yato ka mo sa akong mga lubi, kalubihan. O sige nga kabuta kay naog ko. Kay mo ato ko sa akong lubi. Ano siya mga dato ba? Bawa mo katkat. Lagi maguguga po brigo. Yung nanin sa una. Nya, inyo kung tanahon mo katkat ko. Nya, manaog ko. No. Tanawa ko ha, manaog ko. Aron dali ra kumabot. Nya, marat ko siya ha. Yato tamo sa ako ang kalubihan. Ganahan mo katkat ko. Ah, sige. Yes, mga kachismusa. Mao ni siya ako ang lubi. Kanya ako ni siya katkaton kaya ako may tagiyan ni. Kakita ba mo og babae nga ni katkat sa lubi? Di ba wala no? Ako pa. Tanawa ninyo ha. Mo ibutang mo sa katiil dayon. Ari na sa kasaw sa kahak-hak. Kung sabihin yung gusto, magko ba sa babaw? Magkuha ko butong? Or derira? Ah, sige, magko sa babaw. Ay, dili na lang humadto sa babaw, kaya nga naman. Walay hak-hak ba? Nyaw sa pasad, wadawat akong beauty. Yan na, de, manguha og butong, mga resunis, diba? Wala. Mana na siya nga, ako dyan ang tagiya, kanikat-kat, jugo sa akong pagalingon nga, lubi. Pinaog na ko ha. Kaya matagak taon ko. Na. Ora. Masa pa may inyo hapon gusto? Adto mo sa adto ko sa ako ang kabaw? Na ako'y kabaw diri. Ako'y pakita ninyo. Mo ni ako mga negosyo nga gabon ha. Gabon ni siya. Isa to nga gipangpanuhot dira. Tambal dyan ni siya. Nga gipang arthritis. Mo ni siyang tambal. Siya ka na diha. Mo na ako ang mga kamaisan. Tanawa. Diba? Daghan tayo no? Ano? Ano siya? Negosyo na ako. Dayon. Mo ni siya akong kabaw. Ano siya? Kita ninyo? Ako na siyang kabaw ha.
kanang kabaw maginanglan man jud na siyang maligo mo na iyang kaliguanan. Swimming pool. Swimming pool na siya nga gamay. Kung ganahan jud mo nga maligo sa swimming pool nga gamay, pwede ra sad kay mo musawom dira. Kana. Unya na lang mahimo mong kabaw ha, pwede ra mo maligo dira. Tanan. Kuha na ka swimming pool sa kabaw, usa, duha, tulo, upat, ang usa na adito ang dako. Kanang kinsa tong mga kabaw dihag na pwede ra jud mo maligo diha. Wala kay ligo na mo. Bo niya ko mga biyabsan sad. Manegosyo. Mayabas ni siya. Kung maningkamo today tagpalit og yuta no, daghan today kaayotang mga negosyo. Lami jud siya. Isko ba jud kayo siya ikapajoy mo kuha. Tanawa. No, tanawa. Daghan na jud kayo siya bunga. Pasalamat jud ta dai no nga sa Ginoo kay ngano man kitagahan sa tanya grasya manawa pero dili pa ni siya makaon kay bata pa man ni siya gagmay pa ba padud siya wa man siya lami ako siyang kung ano na ako siyang testingan kung makaon magid siya kaya gusto ninyo akong testingan og paagi ra sa kuan dili sa nako kaon bara nako sige ako testingan na. Maunin siya mga chismosa. Basta bata pa gani tanaway yang unod. Di ba? Dali ra sad siya maingkit. Maunin siya. E dili pa man wa pa siya lami. O siya lami kaunon. Wa. Oni siya ti mailhan nga linghod pa siya kay bahidog ni siya mo yellow ni siya. Yakini toy-toy pa man ni siya. Mo na siya nga ako ni siyang biyaan kung kinsa toy ganahan mo kaon na ni. Lah kana ninyo. Anya mga kachismosa. Kapoy naman ko drawing sa akong mga negosyo sa akong asyenda diri sa Talamban, bukid sa Talamban. Ya, kapoy naman jud ko ani. Ya diri na lang sa kukutob ha. See you next vlog, next episode. Bye-bye.